Mga kaigsunan sa makausapa maayong hapon kanatong tanan. Ang ato ang kinaiya mga kaigsunan na nabatasan nato ang gitawag nga that we are rewarded according to our capacity nga milihok ta. O kaha, we would expect rewards nga dako-dako kay atong gitan-aw kung unsa usab ang ato ang action nga nahimo that would make us deserve a certain reward. In other words, pananglitan kung gisugo ta, naatay para nato nga naatay reward nga madawat. Ug din pagkabata nato mga kaigsunan, gianad usab kita ni anang maong kinaiyaha nga diin nga kung makahimo tag nindot, makadbuhat ta, makatrabaho ta, nga naatay madawat nga makapalipay nato. Nan karon mga kaigsunan nganong ako maningisulti. Kay diha sa Ebanghelyo mga kaigsunan, kung kita'y patanawon, there is an unfairness nga nahitabo diha sa Ebanghelyo. Kay para nato mga kaigsunan, ingnuntang punga, sakto kayo ang pagbagutbot ni ining tawhana nga nakadawat sa gitawag nga suhol, bisan patod nga siya nga nakatrabaho sa dugay o taas nga oras nga susamang suhol nga nadawat usab sa nakatrabaho og jutay kayo nga oras. Ang iyang pagbagutbot, we can relate to that kind of attitude. Kay kung kita'y nahamutang ni ining panghitabo sa Ebanghelyo, kita usab magbagutbot. But the gospel, mga kaigsunan, ni hagit kanato, may agni kanato that we should not focus according to the reward nga nadawat ni ining maong gipatrabaho. But the gospel challenges us to focus on the image of that agalon nga diin sa iyang pagkamanggihatagon, una sa tanan nga mihatag siya according to justice. Kay nga naman, kay ang iyang paghatag is sigon man usab ngadto sa unsay ilang gisabutan. And at the same time, ang maong kinaiya of the character of the agalon diha sa Ebanghelyo is that he is also giving according to his generosity. Ingnontang punga makaigsunan, perhaps dili siguro kayo sa generous niya itong dugay nga nagtrabaho, apan generous usab siya ngadto sa gamay ra king oras nga gitrabaho. Usa may gipakita nato nini makaigsunan. It simply tells us that this character of the agalon is the very characteristic of God Himself. That God Himself would never be quantified sa unsay atong makita nga diin para nato nga makadescribe tang nga ako ang ayan kong rewardan sa Ginoo kay mauni ang akong nabuhat. Ang usa ka ang ato ang mahimo nga reaction, unsa ka ang atong mahimo nga kinaiya, unsa ka ang ato ang comments or criticism, pananglitan inig adto nato sa langit, makita nato makaigsunan kadtong dili gyud manimba, kadtong mga nagbinuang, kadtong inuntang punga nangaway nimo, kadtong nanaot nimo, unya tuasab sa langit, unsa ka ang imong reaksyon? Moingon siguro ta nga unfair kayo, oy, paita na nagbinuotan ko dito sa kalibutan, unya inuntang punga, unya naaywa magbinuotan, inuntang punga tuaya pun sa langit. Mga kaigsunan, ang pagpahinumdum nato sa Ebanghelyo mao kini, that the reward nga atong madawat sa atong kinabuhi is that our being nga atong pagdawat ini is that we do not deserve the reward nga atong nadawat. Apan we should be deserving ngadto sa unsay generosity sa naghatag sa unsay imong nadawat. Akong usbon, pananglitan maghisgot ta grasya sa Dios. Pananglitan nagampo ta nga mangayo ta og maayong panglawas. Unya nga itong dili magampo, the same nga sila makadawat sa maayong panglawas. Dili na to hikalimtan makaigsunan nga diin ang ginaiya sa Dios. Dili siya Dios nga magpinig. Dili usab siya Dios nga diin mo cause of unfairness ngadto sa uban. Gani on the other part of the gospel, ang Ginoo mga kaigsunan miingon siya, ang kainit sa adlaw, ang kahayag sa adlaw, misiga ngadto sa mga matarong, and at the same time mikayag usab ngadto sa mga makasasala. In other words, ang Ginoo mga kaigsunan, Ginoo siya nga naghatag og andam kanunay nga kaalang kanato og ganti each time nga bisan pag-unsa kagamay ang ato ang nabuhat nga maayo, if that merits sa gitawag nga generosity sa Ginoo, ang Ginoo muhatag ni ana.
Matud pa sa usa ka theologian o usa ka French theologian by the name of Roger Trifontaine, mingon siya nga ang Ginoo is not a God of a single chance, but God Himself is a God of so many chances. If we are to translate chances, makaingon ta that God Himself nga Ginoo siya that cannot be predicted according to our own standard. Dili kita makadictate, dili kita makahatag og unsay pamaagi alang si Ginoo, kay ang Ginoo makaigsunan og kaha ang gianggalon nga maoy gihulagway sa Ginoo diha sa ebanghelyo, makapang magpahinumdom kanato makaigsunan nga ang kamanggihatagon sa Ginoo is not according to our human standard or according to our human experience. Sa kinabuhi ni San Agustin, mga kaigsunan, akong giisa ganina, nung nagsaulog ta karon sa first novena mass sa Tagak-Abukayan, nagpasidungog kang San Agustin. Sa kinabuhi ni San Agustin, mga kaigsunan, makita na to mga kaigsunan nga ang iyang kinabuhi, more than half of his life was spent in nothingness. More than half in his life, nagpuyo siya diha sa pagkamakasasala, apan sa iyang pagkaamgo, sa iyang pagkamakasasala, makaigsunan, ignuntang punga, nagtinarong siya o nagbinuutan siya o ignuntang punga nga siya na santos. Makaingon ta makaigsunan nga nung na santos mas si San Agustin, usa may popariha sa kinabuhi ni San Agustin nga ulahi kayong nagbinuutan ug sa niadto mga ubang mga santos nga sukad silang pagabatanon nagbinuutan man nganong pariha man sila nga na santos. We could never question God apan ang kinaiya sa Dios kung iyang gisantos ang usa ka tawo o kung iyang gihatagan ang usa ka tawo sa iyang ganti o unsay angay kaniya. It means to say it is not our business anymore to question God Himself. Mao nga sa itong pagpadayon nining santos mga misa makaigsunan ang ebanghelyo, wala sa mo ingon kanato nga ang magbinuang na lang ko kay mao man pariha raman o kaha magpabadlong na lang ko kay mao raman ni gihapon kay basig malangit na gihapon mo malangit mo. Ayaw nang kinabuhi nga magpuyo ka nga mamasin lang ka. Apan kung nagbinuutan ka, padayon sa imong pagkabuutan. Ayaw tan-awa ang imong pagkabuutan nga moingon ka sa imong kagulian, nagbinuutan ko, ako malangit gyud ko, nakoy silingan diha nga wa magbinuutan, aw tan-aw na nato sa kaulahian, kinsay malangit nato. Ayaw gyud ni ana. Kay nga naman, when it comes to judgment, when it comes to reward, it is not us nga mutan-aw kung unsay atong binuhatan, apan ang Dios mismo mo'y nagtan-aw kung unsay angay kanimo ug unsay angay usab sa imong isig kaingon. Kung ikaw pahiadtuon sa Dios ngadto sa langit ug kanang imuhang giyam-iran kaniadto nga diin paadtuon sa langit, akong usbon dili na atua nga bahin, iyaha na sa Ginoo. Kung nagbinuutan mo ron, padayon sa pagkabuutan. Kung naamoy nakita nga diin wa pa magbinuutan o kaha wa gyud magbinuutan, ayaw itandi ang imuhang pagkabuutan nga moingon ka, sure nagigay ko alang siging harian sa Dios. Padayon sa imong buhat kay ang Dios na gyud ang mag-igo kung unsay angay kanimo ug unsay angay alang sa uban. Hinaot pa unta. Atong isunod ang